Ikatulong adlaw na ni mga igsuon sa among misyon diri sa pagduaw pagampo sa mga establishment diri sa Mandawi. Kay lagi sa niaging adlaw absent man ta kay didto ta sa unya naa nami karon diri sa Perth Incorporated. Wa na naglangan si Brother Tony ug si Brother Ramil. Gipangblisingan din ang mga office nila. Namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa mong mga sala. Maynoon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bangko nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Amahan namo nga naa kas manalangit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa mong mga sala, maingon nga napasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Para. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaan kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mausab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Amahan namo nga ako sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa mong mga sala, maingon nga pasaylo sa mong sala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Amahan namo nga nakas malangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Sala kami sa mong mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambo nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag. Very good. May buntag. Salamat. Abstract no, abstract. Nagay si Braga, basic kayo magkuha na, magpabilisyon sila. Kini ang tag-iya diri sa motor shop. Amen. May gumawa sa ngalan ni Jesus. Iwa sa Espiritu Santo. Salamat din nila nga kami kanagan kami sa pagbanay sa mga binyagan. Iwan sa banay kaligid. Isa ilang bisab sa hagtay. Niya sa among pagsagpi kanimo karon dunga sa pagpamalandong sa mga bahagi ni Kristo. Sa dihang uban pasig siya sa imong katawhan. Linis kalibutan, sulod ng Semana Santa, nagipagayon sa among sa imong simbahan. Si Kristo namatay. Tungod sa among mga sala, ipadangat nga rin kanamo kung sa banay ng daligdig, kung sa lamang sa hagtay, ang paglulusyon o ang kapasayloan, kaluidan ni Amahan, aron ang ngayon kami, mangayo kami mo, sabong panimuno, labi na ang mga panimulat sa banay ng daligdig, sa mga hagtang siya. Ipadangat Amahan, ang imong makaluwas nga bilisyon, dili sa banay ng daligdig, sa hagtang siya. Aron sa kanunay, magpasalamat sila kanino, kung sa kanunay, magmatilid-ano sila sa pagbuhat sa Panginoon. Diya sa pagpili sa katarong o pagsalipway sa kampong. Panalitin din ang mga batay Amahan sa mga kadaot aron pamahimo silang ilang saksi dili sa ilang katiliban. Dito na sila sa kanunay pagbarot sa ilang katarong batok sa mga hinilang na prinsipyo ng bagong panahon. Uban sa pagtuo, paglaog ng gugma,
kini ang magipangayo kanimo amahan sa ngalan ni Kristo uban sa Espiritu Santo diya sa pagpangama sa bulahay ng Birhen Maria sa Fatima. Amen. Amen. Nga naa ka sa langit, pagdayon mo ng ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian. Nato mapigod dito sa suyuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunaw aluwa sa kami sa dautan. Amen. Magdimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulani ka sa lubay. Kung bulang mo ka sa diyan mga misis. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mo kasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Higmaya sa mahal ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa hihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O panalangin ka ko ang Diyos na magkaw ug balodiyos tanan ang amahan, anak ug ang Espiritu Santo. Amen. May buntag sis. Kay hapit na magyud alas 12 takna sa kautuhon mga igsuon aw nakadesisyon mi diri ug hapit sa Sindoks diri sa barangay Pagsabungan. Along the road ra ni siya mga igsuon no. Niya kay gibantog man ni sila sa lamiang fried chicken aw gitungaan namo ni Brad Tony de la Cruz ang duha ka manok fried chicken. Unya unlimited ang puso dari mga igsuon. Say unlimited. Unlimited ba? Basta doon na kay kwarta. Unlimited ang puso. Ara! Klaroha diha dyan. Init nyo. Aw, basta kaon gali paghisgutan. Aw, magkasinabot gyud ang tanan. Tanawa o. Sinabot ni tanan gari. Kahiusap. Parang ito. Barangay Hall, Basak, Mandawi. Sa kami sa dautan. Amen. Magdimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaakan mo. Mabunga sa tiyan ng Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Ang karon sa gihapon sa mga katuig sa katuigan. Amen. Panalangin ka nato ang Diyos, magagahon sa tanan, sa kalasamahan, sa anak sa Diyos, sa Santo. Amen. May hapon, brothers sisters. Sulod ning Semana Santa, nga gipigayon sa among simbahan. Si Kristo namatay, tungod sa Tungtong mga sala. ipadangat nga rin ka namo og sa banay dinhi sa Barangay Hall, Basak, Mandawi City, ang paghinulsol ug ang kapasayloan. Kaloy kami amahan, aron angayan kaming mangayo kanimo sa among panginahanglan. Ilabi na ang mga panginahanglanon sa Barangay Basak, Barangay Hall, Mandawi City. Ipadangat amahan ang imong makaluluwas nga bendisyon dinhi sa banay ug sa Barangay Hall dinhi sa Basak, Mandawi City. Aron sa kanunay magpasalamat sila kanimo ug sa kanunay magmatinud-anon sila pagbuhat sa imong kabubuton diha sa pagpili sa katarong o pagsalikway sa kahakog. Panalipdik kining maong banay amahan sa mga kadaot aron mahimo silang imong nga saksi dinhi sa ilang katilingban. Ligo na sila sa kanunay pagbarog sa imong katarong batok sa mga hiwi nga prinsipyo nining bag-ong panahon. Uban sa pagtuo, paglaom ug gugma kini among gipangayo kanimo amahan sa ngalan ni Hesukristo uban sa Espiritu Santo diha sa pagpangama sa bulahang Birhen Maria sa Fatima. Amen. Amen.